Oy, Perla. Pagdali, Perla. Sana sila. Ay! Si Paripuna ba lagi na? O mati, Maricurason. Oy, pre. Dali, pre. Mari. Oh. Pre. Kamusta, pre? Ay, Mayan. kamusta? Ay, mas kumari. Ay, pasensya ka na. Ano man? Wa si Prason. Nagdaan ng lawas. Oh, Di parway gini. Hmm. Naghat classes, you know. Ako din yung bunso, si Ivy. Oy, Ivy. Oh, Mababot nga ugangan sa iyong kuya. kamagwangan ni mo ni. Adi, Oh, bunso. manghot. Kamanghoran. Kamanghoran. Okay. Mangko ni Elmer. Manghod ni Elmer. Manood na ta, pre, oy! Bitaw ito. Tara. Dali, manood na lang ta sa sud. Sige, kining Mari, pre. Oh. Hmm. Okay ra mo, nagdamig paklans. Ito ang gisugat ni Elmer, siya rin nagda. Kining, nag-order ko dali og paklans kay pa naga. Huwag magaluts ba kay may gibati man si Corazon. Okay raw ta na pre. Oy, wala lang ta mo magdag pagkaon. Total, di man sa madugay ning atong sabot-sabot. Dali naman eh. Bitaw, pre, kami naman hino na ikog ini, oy. Nagdada pa man gyud mo, pre. Okay ra tita, oy tito. Okay ra kayo. Lala, sige, di ta magdugay. Atur ta, manood na ta. Tara. Okay. Dali. Tara, manood ta. May tag pakti ng pizza. Sus, paklans pa dyan. Okay ra, oy ko jud. Dili naman kinahanglan nga mag-dog food. Ganyan yun si Papa. Yasa yung paira na puli ang pagkamilitary na wa sa lugar. Hi. Ano lang? Pre. Mao ni ang among kamagwang anak, ang maguwang ni Shane Pearl. Mao ni siya si Hello everybody! My name is Jennifer Baruela. My mother name is Perla Baruela. My father name is Vincent Baruela. My sister name is Shinpearl Baruela. I live in Juan Luna Avenue, Mabolo, Cebu City. My telephone number is 236-3854. Ako mama ug ako papa kay teacher. May kay ko an English no. Paliw ko din. Salamat ha. Uy, mauna ako. Sister name is Shinpearl. Hoy, Dundun. Ipost ako na ng retarded. Ay, an English Jinjin. Day, Jinjin, tanda day. Anak, may mga bisita man ato na sa taas, ha? Sige ha, good girl man si Jinjin, no? Balanggoon na po, Jinjin. Tanda day. Sige na day. Sige na, anak. Kinaasilay ka na. Good girl man, di ba? Kinaasilay buhaton day. Good girl, Jinjin. Ha? Ngato na ha? Dali day. Bati lang ng Shinpearl ay suko. Jinjin. Tito, tita. Ako sa nibutan dito sa lamisa. Sige. Excuse na tayo. Sige. Elmer. Sige. Nagpasilong ko sa trikahoy. Nakakita ko monkey unggoy. Iano ko sa river sa pahay. Pre. Mao na gini, pre. Managkumpare ita sa kaon. Sukad pa niya to, suod yun ta, daan, hangtod karon. Pabili na itong kasuod. Okay, pre. Kano sa mangyod ang buwan o ang adlaw sa inyong kasal? Wa lang jud lapot Jinjin jud. Tagdid man gud Jinjin. Wa Jinjin labot pamili. Wa labot pamili Jinjin.
labot Tay. uy, Jinjin. Day Jinjin, dali day, lingkod og tarong day Jinjin, day, sige na. Ang labot, Jinjin, ang tungtong John. Dili, oy. Tuan sila dito na Mama Pearl, Papa Vincent, ug Sinpearl na sila dito Jinjin, ani lang Jinjin, wa labot jud Jinjin jud oy. Di lagi, labot lagi ka day Jinjin. Kuan ba, doon na lang to sila importante nga ihisgutan. Pero i-apil lang magkaato nila ba? Di, oy, wa labot Jinjin jud oy. Ay. Wa labot Jinjin family. Ayaw lagi pag-anak inday. Jinpel, tuan dito, sulti sila. Di Mama Pearl tuan dito. Di Papa Vincent ko tuan sila dito. Susulti, Jinjin. Ani ng Jinjin, ani. Di lingkod, tupad ng dong-dong. Labot ng Jinjin. Dili lagi, day. Tatardid man good Jinjin. Ano naman day, di ka gusto nga ako imong kauban pirmi. Nay dong-dong. Jinjin, membro man bi, family bi. Jinpearl, Papa Vincent, ug Mama Pearl, membro sa family. Wawa man ko labot dito sulti. Naman ta din ni taas. Jinjin. Ang tanan inday Jinjin, no? Naarag gina nimo. Panikamot nga dili ka retarded para nila nga tan-aw. Nay, oh. Kaila ko na magani ka. Naa kay emosyon. Pag retarded dili imong anak. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay ko